Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Kaduha na kita nga nag-abot. Katong gitulis ang taksi o gisunog. Napatay gihapon. O karon, gitulis ang akong convenience store. O gipatay ang gwardya. Ano yapon ka? Nagkaato lang tingali, sir, nga niagi ko. Nagkaatol? O basigusa ka sa mga kauban sa mga tulisan? Sir, Palayo ka na ko! Palayo! Kay murag musamot ka buset ang akong adlaw. Gitulis pa nga akong tindahan ug namatyan pa ko. Ana pa ka nagsamok-samok ka na ko. Sir Rafael. Pahawa, Abel! Pahawa! Oh, sir. Sorry. Oh, sakang buang. Tukan sa kuda. Murag kog nabukok kog danggit sa gipanulti ni Sir Rafael. Gidudahan pa noon ko nga kauban sa mga tulisan. Misambot ko no ang iyang kabuset nga nakakita ka ako. Sorry, Sir Rafael. Oh, darling Rafael, asa ka? Nakatog ko. Pagmata na ko, wa na ka. Di ako sa usa sa ito mga convenience store, Marga. Nag-unsa man ka diha? Gitulis ang atong convenience store o kipatay pa ang gwardya. My God! Mao ka nang nahitabo, dire. Ano naman, sad? Ano permi naman ang gitulisan, darling? Mauna tingali kini. Katong gibahad ba sa panguho sa mga kidnapper dire nako. Nga unsa? Nga basulan kuno nako ang pagtraidor kanila. Darling Rafael, Nagtuo manggod sila nga katong tao nagmaskara. Ako tong kontak. Ha? Aron patyo na iya mga kauban ug makuha gyud ang kwarta ug nabalik dire nako. darling, pag-amping diha. Unsa kag mobalik na lang ka diri? Wala ba kay gwardya? Tingalipat yun kas mga tulisan. Darling, kuan kining Darling, ayo pagkumpiyansa. Pauli na diri. Dali na. Kao Simba ko, bakit andira sa mga tulisan? Pasalunan Uy, kayo. Magwansa naman lang ko. Wari kilati, bayot. Darling, uli na diri. Uli na ba? Ay, kaluoy, tapos tiguwang. Ulog-ulog ka ng taon. Oops, Ay, Kinsa na? meow. Meow. Ay, biyani. Ay, kaduha naman ko na himong earring, Andy. Si Maria. Hello! Mami! Federico, ang convenience store ni Darling Rafael gitulis. O gipatay ang gwardya. Okay. Ano yung problema? Mao ba kining imong giingon nga laing mo boto? Yes! Mami Marga. Federico, murag dili naman ni maayo. Garong dili. Muhina yung income ni Rafael aning kalakiha. Mao ka na'y akong parimahos sa iyang pagtraidor sa among gikasabutan. Kung permi na lang ni mahitabo, unsa may itong sundon unya? Kung wala si Rafael, wala niya tinigusyo. Simple. Ako na ganang problema. Basta karong panahon na. Bloodbath ni. Bloodbath! Federico, Mga ligo mi sa dugo. Ug mubaha ang dugo. Federico!
Rafael. Karon na? Why kiss? Si Federico na sa tingali na. Niya lagi si Rafael. Aha. Oo, sige. Sultihan ko baka si John Rafael, no? Pero kuwang pang ebidensya. Ay, Ula. Asa ba si Marga, ha? Nyor! Darling! Ay, Darling! Marga. Di anak ko! Love you, darling! Nagdagan pa. Unya to. Oh, Hawak ni hutas. Lingkod, ana. Lingkod. ay, Nahiba ako. Na-stress kas na hitabo. Dili ba, darling? mao ka na, Marga. Sige lang. Lingkod lang, ha? Masahian ti ka. Okay, good. Sige, lingkod. Okay. Good. Kana. Hola? Yes, Miss Mariga. Doon diri. Miss Mariga, may isugo ka? Pagtimpla og juice, i-mix ang apple. Ingon man ang avocado. Mix? Yes, i-mix. Pagdali. Kinahanglan nga makainom dayon si Darling Rafael. Na-stress na ra ba ni? Sir, noon sa di ay ka? Gitulis ang convenience store og gipatay pa ang guard. OMG! Bida, no? Inaana ang isulti ni Sir Rafael ni mo. Bay, Abel? Oh, baiting. Gidudahan pa ko nga usa ko sa sakop sa tulisan. Bito. Siya biyabang pero gaba. Usa pa magani ka nagluwas taon niya. Nakigawas mo sa tulisan. Sadyang buot silang tuliso, di ba? Amot, mamuntay na sosya ko na una. Kaduhan agon mi nag-abot. Katong gitulis o gisunog ang taxi o karon ang iyang convenience store. Bida, sa niya. Dahan gina. Arab tasan na na eh. Bida. Gidudahan ko niya. Naunsa mo, Inting? Ay. Ay, si Bay Abel na ba? Tao, gidudahan mag si Rafael nga. Kaubos tulisan? Ha? Unsa? Ako ang gitulis convenience store ni Sir Rafael. Unya, dito man siya. Gidudahan siya nga. Siya kuno kaubos tulisan? Gitulis na po di ay. Na, kasakit kud ana. Murag ang gidayeg mo o si maskara. Aw hinuon. Natural ang ang daygon. Kay mo may nakaluwas. Kamu, nganong daygon man mo? Wa man may nahimo. Usap tani ni Bay, ha? Nga untang gutom kayo. Daghan kayo nga ono. Linya, sakyan nang yun. Daghan kayo. Wan magod nindot ni Pita. Lami ko na ni Pita. Paborito pa ko nga pagkaon para sa mga laki ba. Unsa man ko no? Kompleto, seafoods, sunog bangisda, kinason, lambay, alimango, nukos, Iya. nya, larang nga bakasi, Hmm? napay oskanding, Ay! balbakua, Kini. potsiro. Mauring kusugan ni lami as pagkaon re. Nangutana ko kinsa tagya dre. Oh, Ila ay gihapon ni si Rafael. umubo. Muna yung nga. Tadawas taso. Rafael's Restaurant. Halo, asa na mo? Kakibot, yan na may sa Rafael's Restaurant. Dude, taga naghalin ron. Kay Sabado, tingswildo, sugdi na dayon, sunuga. Sugda na mo, Kibot. Sugdi dayon. Ayaw kibot. Kumplito ha. Kakibot. Lain pa minahon. Sige, tira na yun. Paabot pamug. Mabatikdan mo. Bira na. Sugdi na. Okay, kakigol. Kana. Lamiyas, larang oy. Hang pagyo kayo. Anya, lampas sa kayong titi. Lagi, labas kayo. Oy. Bay. Do ka tao nagbunit. William! Ay, iyay. William, dito na, tulis na! Agoy, ginoo ko. Tulis, bay!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!